unas tanan atong gisaulog sa simbahan ang pagsaka sa langit sa atong Ginoong Jesucristo. Kaduha, gisaulog usab sa simbahan ang Communication Sunday alang untaron sa among grupo no sa Catholic media ron saon lagi COVID man no mi ka tapok no niining adlaw sa mga previous nga mga adlaw tungod kay gidid-an man ta sa paghimo og mga mass gatherings no. Anyway, ato lang ipahinumdom nga usa ka gamhanan kaayong kahimanan sa atong panahon karon sa pagsangyaw sa mayong balita ang atong social media. Mao na nga dili unta nato gamiton ang social media sa paagi nga dili musubay sa gusto o kabubuton sa Dios. Sa atong gisaulog karon ang Ascension, no, usa sa mga basics kaayo nga kanunay na akong mahagap dito sa akong program sa radio kining pagpangutana unsay kalahian sa Assumption of the Blessed Virgin Mary into heaven and Ascension of Christ into heaven. So kuno'y basic nga kalahian na no, before ta mamalandong sa Ascension. Kanang Assumption of the Blessed Virgin Mary, which falls on fourth glorious mystery sa atong mga misteryo sa Santos nga Rosario. Kung makabantay mo, ang Bisayaan na is ang pagpasaka sa langit sa mahal nga Birheng Maria. Dili ang pagsaka sa langit, no? Kung moingon tag pagsaka sa langit sa mahal nga Birheng Maria, sayop na siya. Kung dili ang pagpasaka. Buti pasabot nga there is somebody or there is a certain force nga maoy nakaingon nga misaka sa langit ng mahal nga Birheng Maria. Gipasaka siya, no? Sa langit. Mao nay doktrina. Dili ang pagsaka o misaka, no? Ang Ascension is pagsaka gyud sa langit sa atong Ginoong Jesucristo. Kung makabantay mo ka ng paggamit sa lingwahe, pinulungan mga binati ko mga igsoon, masabtan nato nga kung moingon ta nga ang pagsaka, ang maong tao mismo mo'y misaka, wala mo'y certain force nga nagtukmod niya o nagtud niya nga misaka siya, kundili siya ang misaka. So basic ayon ni siya kay jutay ra ni siyang diferensya sa paggamit sa lingwahe. Akong balikon. Assumption of the Blessed Virgin Mary is gipasaka ang mahal nga Birheng Maria sa langit lawas ug kag. Kinsay nagpasaka, it must be God, no? Ang Ascension of Jesus Christ, which falls on the second glorious mystery, is Jesus himself ascended into heaven. Siya gyud ang misaka sa langit. Mao nay batakang kalahian tali sa misteryo sa pagpasaka sa mahal nga Birheng Maria dito sa langit ug ang pagsaka ni Jesucristo dito sa langit nga atong gisaulog karon. Karon mga binati ko mga igsoon, kung makabantay mo, karong adlaw we celebrate the 40th day after the resurrection of Jesus. Sa ika-40 ka adlaw human siya mabanhaw, ang atong Ginoong Jesucristo misaka sa langit. Kung makabantay mo sa naanda natong gibansay isip mga Katoliko, kung kamatjan ta, halos tibuok buhol tingali ang nagbansay nga inigabot sa 40 ka adlaw human mamatay ang atong minahalas kinabuhi, magsaulog ta, maghandom ta, puluminos, magampo ta, kung watay ipamisa. Ha? Kanang gitawag na ito 40. I don't know, 40 ba'y tawag na sa kalape, pero dito sa dawis sa ubang dapit, 40 ang tawag anak. No? Mao ng uban, magsaulog, maghandom, magampo, mangaon pa ng uban. Diin man nagikang practice, gika na ining atong celebrations, ascension of the Lord. Nga naman, kay human siya mabanhaw, misaka siya sa langit 40 days after. So naa na siya tradisyon na siya sa mga magtutuong Katoliko, naa na siya gibasihan sa atong pagtuo dinhi sa atong santos nga kasulatan.
Makapangutana ta mga binati ko maigsoon, ning atong pagsaulog sa ascension karon, ang pagsaka sa langit sa atong Ginoong Hesukristo. Ang iya bang pagsaka sa langit, dili ba ni bayhon sa iyang pagbiya nato, isip iyang mga pinanggang anak? Ang pagbiya bas Ginoo, pagsaka niya sa langit, dili ba ni gesture, dili ba ni bayhon niya, nga gibiyaan ta niya? Posibleng daghan ninyo ang nangutana, anak. Kung atong sundan gyud ang dugukan sa atong doktrina, atong hinumduman nga ang second person of the Blessed Trinity, which is Jesus Himself, was incarnated. Incarne siya. Buti pasabot nga nagpakatao siya. Sa iyang pagpakatao, historical and physical, ang Ginoong Hesukristo mianhi gyud sa kalibutan. Mao bitaw ng tinamba na itong mapong, no? Ang atong Ginoo mikanaog gikan sa langit kay siya nagpakatao. Mao na siya misteryo sa incarnation, no? The mystery of incarnation. Nga naa gyud nas dugukan sa atong pagtuo. Sa Gaudium et Spes number 12 giingon didto nga sa iyang pag-incarnate miipon siya nato, migamit gyud siya gunahunang atawhanon, gamit siya kasing-kasing atawhanon, tanan gawas lang sa pagpakasa. Mao na giingon sa Gaudium et Spes, usa ka dokumento sa simbahan, number 12, no? Tanan, Jesus Himself shares, no? He feels what we feel. Mao bitaw na importante kaayo nga punto sa incarnation. Ngano man, kay diha sa atong kahimtang, ang atong Ginoo which was incarnated, makabati gyud, no? Sa atong kahimtang ug pagkabutang. Karon, sa iyang incarnation, physical and historical, no? Buti pasabot nga pareho ning akong lawas. Lahi lang tingali mignaong kay Hudiyo to siya, no? Sama ning akong lawas. Physical, lawas nun gyud. At the same time, makasaysayanon, historical. Mianhi gyud siya sa kalibutan. Wa lang siya mo multilocate, no? Nga hinganhi siya Bohol, murag Santo Papa nga mubisita kalit sa Pilipinas o sa ubang lugar, no? Dito lang siya mag-concentrate sa usa ka dapit dito sa Jerusalem. Pero ang kamatuoran nga he was really physical and historical. Karon ang iyang pagbiya, itong balikan ang pangutana. Dili ba ni pagbiya niya nato nga mibalik man siya sa iyang amahan? Ang tubag is yes and no. Yes, una sa tanan. Physically o historically, mibiya gyud ang Ginoo. Kinsa man nato karon physically nakakita ni Jesus. Mao bitaw nang naay mga pari ngano man, because priests in this world are alter Christos of Jesus, supposed to be, mga igsoon. Akong balikon ha. Kung naman ninyo usa mo ingon nako karon nga kakita man ko sa Ginoo, Father, physical, nga butbuton ka, no? That is impossible because Jesus ascended into heaven. Misaka na siya sa langit. So physically, wadya mo na siya, dili na siya uban nato, no? Physically o historically, mibiya na jud siya nato. That is why kaming mga pari gitawag mig mga alter Christos, no? Kami ang inyo untang makita nga Kristo dinhi sa kalibutan. Ang problema naman kay di na to kalikayan nga naa gyud tay mga preconceived ideas and biases. Tan-aw mo nako ang sango ng Kristo bako ng pari sa kalape. Sige man nag-short, sige man nagtangag og sigarilyo, no? At times, no? Sa among mga limitations, dili tingali mo kakita, no? Dili ninyo makita ang among pagka-alter Christos, pero I assure you, no? Dili tingali ako, daghang mga pari na they really are alter Christos physically, no? Makakita gyud nila sa pagka-Kristo nila. Now, I said, ang tubag is yes. Kung mangutana ta nga nibiya ba ang Ginoo nato? Yes, physically and historically. Pero ayaw ninyo kalimte nga diha sa malaang kasulatan maklaro nato nga no pud ang tubag. Nganong no man? Because as Catholics, we are Trinitarian, no? Nganom day Trinitarian na? We believe in God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. And the mouth of Jesus in today's gospel,
it is clearly stated that He will send the Holy Spirit. Maubit na kung inyong tanawon yun, no? Kung sama pa muna mo yung nagtuon sa theology, makabantay mo, nga logical yun kaayong atong pagtuo. Nga naman, misaka ang Ginoo karon sa langit as we celebrate today, Ascension. Human ani, atong sa ulugon ang Pentecost. Nay mo abot ani nga Pentecost Sunday. Unsa may important sa Pentecost Sunday? Maunay pagtuman sa giingon sa Ginoong Hesus nga ayaw mo kabalaka. Akong ipadala ang inyong manlalaban, ang Espiritu sa kamatuoran. Nga maoy mugiya ninyo. Mauna nga ingon ko, nga yes and no ang tubag sa gigama na kong pangutana. No, it is because gipasalig o gisaad sa atong Ginoong Hesukristo nga iyang ipadala ang balang Espiritu nga maoy magiya og manlaban nato. Mauna nga, kung atong mabantayan mga binati kong maisuan, unsa man, no? Unsa man hinungdan, nganong kinahanglan pa mang ipada ang Espiritu? Nganong daig siya'y magpabilin din sa kalibutan, no? Uban sa Espiritu, no? Nganong musaka pa man gyud siya sa langit? Iyan na nang gitubag sa balaang kasulatan. Mura man tag atong approach karon, mura naman ning apologetics, no? Anyway, gusto kong makasabot mo. Gitubag na niya, kung mangutana tag nganong kinahanglan man gyud musaka ang Ginoo sa langit, no? Ang tiyang tubag ana sa balaang kasulatan is simple. Ingon siya, muuna ko ninyo. Nganong muuna man ko, kay magandam kog dapit alang kaninyo. No? So mauna iyang saad na to. Bumalik siya sa amahan, igbalik niya sa amahan, ipada niya ang Espiritu Santo alang nato dinhi sa simbahan. Unya, ingon siya nga ang unang hinungdan nganong mubalik siya sa iyang amahan, it is because He wanted to prepare a place for us, Christians. No? Tinguha niya nga mag-andam og dapit alang kanatong tanan. Basin bayag magsinggit ag himaya ani, salamat sa Dios kay giandaman day kudaan sa atong Ginoo dito sa langit. O asa siya may balik karon. Dili punta 100% nga maato ng dapit o dapit ba nga iyang giandam. Anyway, the Bible used the word place, no? Ingon siya, basig ninggit tas kalipay tanan karon. Salamat kay maguwat na lang ko anig mamatay ko. Giandaman na day kog lawak daan sa Ginoo. Dili, no? Because there are certain conditions in salvation. Ayon ninyo kalimte. Na naay mga kondisyones alang sa kaluwasan. Unsa may kondisyones alang sa kaluwasan? Ang mutuo, musunod, ug musugot sa unsay gisugo sa Ginoo. Unsaon man pagkaluwas sa tao ug di siya ganahang maluwas, mga binati ko maigsoon, no? Even Saint Augustine, he said, and I quote, dili gyud kaluwas ang Ginoo sa tao nga dili gustong maluwas. Klaro gyud na, no? That is the first reason nganong misaka gyud sa langit ang Amahan ang atong Ginoong Hesukristo mag-andam siya dapit alang kanatong tanan. The second reason is, aron kita maoy mo padayon sa iyang mga buhat sa kaluwasan dinhi sa kalibutan. Maubitaw nang naay mga alter Christos, no? Naay mga alter Christs ining kalibutana. Ngano man, kay kitang tanan iyang gisugo sa pagsangyaw sa mga balita, lukop sa kalibutan. Inumdumin ninyo ha. When Jesus was here in the world, He was just simply confined dito sa kadapit sa Israel. No? Unya, pagsakan niya sa langit, iyang gitugon sa iyang mga tinunan nga isangyaw ninyo ang maayong balita, lukop sa kalibutan. Imagine ninyo, mga igsoon, no? 2,000 years kapin na karon. Lukop yun sa kalibutan ang nasangyawan sa mayong balita. Natingali pipila ka mga dapit ug suok nga wa pa maabot, pero kinsa maiwa masayod kung musuroy ka sa kalibutan if we talk about Jesus. Ngano man na, kay naningkamot ang mga tinunan nga mituman sa gisugo sa atong Ginoong Hesukristo sa pagsangyaw sa mayong balita sa tibok kalibutan. Now,
Practical application. Daghan ang mga magtutuong Katoliko nga nagtuo ang kining sugo sa pagsangyaw kay kinigong Ascension, it is a commemoration of our responsibility being baptized. No? Ang pagsaulog manggod sa pagsaka sa langit sa atong Ginoong Hesukristo, magpahinumdum unta nato nga isip magtutuo og binunyagan naatay kaakuhan sa pagbuhat sa pagsangyaw ug pagpaambit sa kaluwasan nga gipiyal kanato sa Ginoo. Ang problema, when we apply this practically, daghan tag madunggan nga moingon nga di man ko kahibaw mo sangyaw, Father, no? Di man ko pariho ninyo. Asa man mi magsangyaw mo mami pulpito o mami simbahan, no? My dear friends, kung ingana specialist mga ginikanan, kung ingana gani ang inyong tanaw, nga wa mo'y mahimo og ikatabang sa pagsangyaw, paminaw mo ining quotation nga akong nakuha gikan sa obispo. Paminaw mo. I will read this to you verbatim aron makaamgo ta. Gikan ni Bishop Robert Joyce, ingon siya, the greatest missionaries in the world could be and should be parents. They have the great opportunities and most urgent responsibility. Parenthood, he said, is the chief missionary vocation. So, bisag ordinaryo kang ginikanan, ingon si Bishop Robert Joyce, usa ka sa naapil nga gitawag sa simbahan o greatest missionaries. Kay maunay tawag sa usa ka ginikanan. Mao bitaw ng mga minjo, no, paminaw o may ana tingali poy pipila nga ginikanan nga wa maminjo, no. Pero kamong mga minjo, kamong midawat sa sakramento sa kasal. Kung inyong i-recall karon ang mga pangutana sa pari panahon sa inyong kasal, unya abtik la ba mo kaayo mo ingog o, no? Wa ko kahibaw og kanang giingnan ba jud mo gasiminan ninyo sa fla og ingna ba jud o ng pari ha? Mao nang wa magagkan sa inyong kasing-kasing na inyong mga tubag. Dili ba pangutan-on man mo nagkasal ninyong pari nga injo bang tudluan ning inyong umaabot nga mga anak sa Kristohanong pagtulunan? 20 na ko katuig nangasal. Wa pa ko kadungog ug nahingingon nga di, Father, no? Tanan jud akong gipangutana hingog, yes, Father. Mujango pa ng uban, duble, no? Wa pa ko kadungog jud hingog di ko kahibaw na, Father. Tanan jud akong gikasal hingingon jud, oh, Father. Among tudluan ang among umaabot nga anak sa Kristohanong pagtulunan. Dili ba na pagtubag ining giingon ni Bishop Royce na you are the greatest missionary na hinumdum magkukuan ni mga igsuon. Kay kamong mga ginikanang naminaw karon, no? Ug tanan pa nung untang ginikanan maampuon ug maadyo. Makaanak unta mo pariho atong among gi-interview sa Abag. Kana bitong present nga city administrator karon nga si hindi ko masayop ang iyangan si nga atong bayana rin Kathleen, no? Turimutsa, no? Basig na to simba si Ma'am Kathleen karon, no? Dako kayong rangguhan ng city administrator ka? And she is still very young, no? Pero sa among pag-interview niya nga igsoon sa Abag episode, imo jung makita na kana siya gitudluan og taman-taman siyang inahan sa pagtinarong siyang kinabuhi ug pagkamaampuon. Maila sa iyang naong ug sa iyang sinultihan ug sa iyang gibati. In fact, one of the comments nga nahinumdum si Daryl ane, no? Kay siya tigpasa nako sa comment sa Abag episode. Dihay mi comment sa tagbilaran nga kaila sa mama anang city administrator karon nga si Kathleen Turimutsa. Ingon gyud dito, ngilngig kaayo ang pagtudlo sa inahan ana sa pagampo. Murag ang mi-comment nakahinumdum sa inahan ni Ma'am Kathleen Turimutsa
samtang nakikistorya namo dito sa telebisyon, mga igsuon. Tanawan ninyo. Ug unsa ang inyong buhaton sa inyong anak? Muhulma sa iyang pagkatao, no? Ingon gani si Bishop, mura madre ni si Ma'am Kat mo istorya, very true, no? Sus pila kamitro sa mong distansya dito studio, mga igsuon. Ma-vibrate yun nimo, no? Ang iyang kamatinud-anon. And she really works hard nga iyang gihimo nga kanang venue sa pagpanudlo ang iyang trabahoan karon. A very beautiful experience nga akong nakuha sa usa ka lay. Mao nang kanunay namong iwali bitaw. Kung kamilay inyong saligan sa pagsangyaw, dili na mo maabot ng inyong trabahoan. Nindot unta kun mga tarong patangtanan kay inig trabaho nato, makatikays nato ng atong mga trabahoan. Ang problema kay daghan manggod ang dili mga maayo inigsud sa trabaho, dili jud makatikays ang trabahoan, no? Nindot unta, no? Ug naa moy Facebook, tan-awan ninyo ng maong episode, mga igsuon, no? Paminawan ninyo ng city administrator nga among gi-interview diha. And I challenge you, dako kay influensya ang parents sa iyang anak. Second, experience. Sa ako pa'y nagdumala sa prisuhan sa una, dihew sa kabinilanggo nga taga-Tagbilaran, na bilanggo sa Shabu, unfortunately, pobre lagi po. No? Motong iyang asawa, ug iyang gamayng anak, sige hangyo na ko masabado, nga Father, mahimog muhits mininyo, nga muadtog prisuhan, kay mo bisita ko sa kong bana, because every Saturday, mag-offer kog misa dito sa prisuhan. Ang iyang anak atong nga panahuna mga 3 years old, no? 3 years old, 20 years ago, 23 na ron, no? One time, dito ko sa Tagbilaran, unya, naginom-inom ko sa usa sa mga tindahan. I was shocked, my dear friends. Dito, mga 15 metros gikan sa akong giimnan nga tindahan. Ang bata nga tigkuyog-kuyog namo sa prisuhan. Nagtapok og pipila ka mga batan-on dito. Wa man siya kay bawog diha ako. Gatindog nang lingkod atong nga suok-suok tong mga naminaw niya. Nagsangyaw. Nasya ko kay nakahibaw ko wa siya kahuman og eskwela. Pero isog kay magsangyaw atong iyang mga barkada man tingali itong uban. Iya jud giingnan nga kamo kanang inyong bisyo panghunungan na, no? Kamong gaipon-ipon nakailaman siya, no? Atong iyang mga gisangyawan. Ayaw na ninyong buhata kay masuko ang Ginoo na. A very simple way of preaching, mga igsuon. And I know dili na siya Katoliko karon. No? Wa ko mubadlong nalipay ko, bisag di siya Katoliko. Nga naman, kaya naminaw ko sa iyang gisangyaw, ang mensahe, damo man joy same, damo man joy sayop. Muingon lang siya nga, basahon lang nako ni, basa magbiblia, kaya wadyo ko kahibawag sa ipasabot ani, pero pariho man sa kong gisangyaw, unsa ka isog ng bata, musangyaw sa mga balita. No? And his experience in the prison, posible ba nga nakaumol niya. Bisan tuod o gikan binilanggo iyang papa. And his papa is my friend. Karon, sige niya one-on-one iyang papa nga pa. Jail guard iyang papagod. Pa, undang nagbisyo pa, no? Kay wa kay mahimo ana, no? A very young, 23 years old, munawng siyang papa. Musangyaw sa mayong balita. Mga ginikanan nga naminaw karon. We celebrate Ascension. In celebrating Ascension, Jesus is commanding us to preach. Kung wa mo mag-eskwela, sama na mo. Sangyaw gihapon mo. Kay giingon ni Bishop Royce nga the greatest missionaries of the world must be parents. Dako mog influensya sa inyong mga anak. Ayaw intaw ninyog baliha.
May ubang mga ginikanan ani God nga ipakita o ipatan-aw si mga anak mga ngilad nga buhat, mao bitaw nang perting daghan nagtunto ning itong kalibutan karon. Ngano man kay wa lagi buhata sa mga ginikanan ang angayan nilang buhaton. Di manghatag magpakita sa anak. Malaog jud imong anak ini kadako, no? Magbuhat og tinunto atubangan sa anak. Mabuang jud imong anak ini kadako. Ayaw kalimot. We all should preach the good news. Manindog palihog.